Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon kini nga video atong pagkakuhaan og reaction kaning bag-o na pod nga upload sa France Rhythm mao ang kanta nga Runaway Train. Oo, nindot na yung bro. Ila na ba nga tugtog o na kuha na itong niagi? Na-upload na ba na nila sa ano? Bro, nakadumdum lang ko pero atong tanawon karon ang ilang kintay ibutang tag nakakuha na sila atong niagi. Karon atong tanawon ang ilang bag-o kintahay nga pagtugtog ani. Una ba'y pag-improve o pagkuan. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Wapo so kayong pagka-gitara pa lang ni Chino. Nindota kayong tingog sa gitara, di ba? Call you up in the middle of the night, like a firefly without a light. You were there like a blood touch burning. I was a Isa, kadungog mo sa iyang pag-pronounce o paglitok ni Char sa iyang tingog. Grabe ka nindot kayo, di ba? Oo, murag pinakuan gid ba? Rockista ang dating. Oo, nindot kayo. Padayon sa ta. that kiss a little turning, so tired that I couldn't even see. So many secrets I promised myself I wouldn't read. One more promise I couldn't keep. It seems no one can help. Wapo sa kayo paminaw ng drums ni Dudes ba? Mura po professional lagi kayo. Mura professional na nga nanugtog yung panukdok ng drum ba? Myself astray. Runaway train never going. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow neither here nor there. Isa, atong makita karon sa ilag yun nga grabe muraraga na jam ra gyud Francis nga muraraga kuan ba. Oh, ay simple gid para sa ilag yun. O kini pud nga kanta murag sweeto na kay nila ba ila na gid siguro ni napraktisan pag-ayo. Munang grabe ka. Oh, easy na kay pa tan-awo na to sila murag nagising-isi ra. Nag-jam ra lagi. Padanta. Can you help me remember how to smile? Make it somehow all seem worth. How on earth did I get so jaded? Life's mystery seems so faded. I can go Pinambiran naman ni Chin po dong pagkuha no? Yung gitara. Oh, gwapo ka pa kabilinding oh. Here I am just trying to endure. With a ticket for a runaway train and everything seems cut and dry. Okay. Day and night, earth and sky. Somehow I just don't believe it. Gising-isi rin si Chin ba? Runaway train never going back. Okay. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow neither here nor there. Berahe Chin ah. Ticket for a runaway. Grabe nga pagka berada sa solo ni Chin guys. Gitar solo gini Chin. Grabe ka nindot ka no? Murag ang gamit ka ba nga mga diri nagigamit niya sa murag
kuan gihapon murag broken chords bali na iyang gamits then gi-strum ra niya ang pagkakuan lib nga kuan yung pagkasulo karon. O nindot kay paminawon sa gitara. Nindot kayo. Train, like a madman, Oh, wah, kuyaw po kayo pagka kuyaw ginis siya babahin sa kanta yung mga inanay yun. Seems like I should be getting somewhere, somehow neither here nor there. Runaway train, never going back. Runaway train, tearing up the track. Runaway train, burning in my veins. Runaway, but it always seems the same. Wow po kayong bis ba? Nakatanawa ako pag gitara ni Chino. Bali ang iyang pagkagitara ba nga ang iyang gikaskas ra bali o ang iyang gi-strum ra bali ang ubos nga mga kuan ang 1, 2 ug 3 sa maapil bali nato ang 4 nga kwerdas bali mo iyang pagkakaskason ra. Nindot kay paminawon kay diha ra maigo ang kuan bali kay na may bass bali lagi mo nang di nalang niya apil ang ibabaw bali so kinahanglan magud ang ubos ra gyud ko anon pud kay malayan og tono kung apilon to nimo ang ibabaw bali ang 5 og size nga kwerdas bali kung imo tong apilon ay wa man bali to siya kay naka broken chord siya sa pagkakuan o di ba nindot kayo adayon sa ta ising-isi sa dutso og si Charo. Okay kaya nga pag perform nila ani. Ini murag nag-jamming rin sigapon sila. Okay, ato na po nadungog ang usa na po nila nga upload bali sa France Rhythm nga ang title mo ang Runaway Train bali. Kaya nindot kayong paano kay murag susama ra gyapon ni sa usa ka usa nila ka video atong niagi nga murag ay angay nga pagka tugtugon nga to sa mo ka mag-drive gali ka o nindot kayo nindot yung paminawon nindot kayo so ang ilaging pagtugtog karon dili giingog pare-pareha sa original gyud nahimuan gyud nila kaugalingon po nila nga pag-aariglo gud okay ang sa pagkuan lang po do ganiha nakita nato nga ang ilang pagtugtog murag sayon-sayon na lang easy na lang kay para sa ila ba nga nagtugtog gali sunod ang mga ang ato makita sa ila nga nagngisi-ngisi ra gato mismo si Dudes nga dito sa drums grabe ka nindot kay paminawon nindot kayo nindot ta kay panugtog na pa pangdukdok ka ng drums bali diba grabe ka master na kayo to si Chara kung bahin gid nga na English nga mga kanta gyud nindot gid si Chara gyud ay ang kuan gyud ang iya magong pag-pronounce paglitok pud sa iyang kuan sa mga wordings o sa lyrics nindot magug kuan nindot kay paminawon ba napay mga ihimuan pa niya iyang kaugalingon nga mga kuan sa pagkanta gali o iyang tingog nga pakuan imbrog iyulidi bali ipalsito sunod basta na siya may kulot-kulot nindot kayo katigo si Charo mo paigo-igo kung unsa nga kantang iyang pagkakantahon so bahin kang master gyud grandmaster Francis kana grabe gid ato gyud mga kuan gyud nga murag easy na kayo gyud murag nagjam ra gyud nagjam ra gyud day sila lingi-lingi ngisi-ngisi tanaw nga to ka Dudes tanaw nga to ka Chin Lechar grabe ka nag-enjoy ra sila ba murag jamming ra gyud di ba grabe ka nindot kayo umabot ra gini nga kuan ako gini huwatan ang tug gini kanus ani sila mo kuan kay ibutang tag dili magkuan kay na mulahi na kintay sila mga
pamaagi kintahay kay mga batanon pa man na sila karon kay pa man sila sa puder sa ilang ginikanan kintahay nga si Francis o sa iyang ginikanan bali sila Charo ug Chin. Diha pa gid mapadayon pa gid na ilang pero sa ngadto ba kay ato magumalantaw kung kintahay mga minyo na o mukalis na bali sila. Mangita magidag na ikuan napagid na uban nga mga video gid nga ato makita pa gyud. Una atong huwatan gyud para sa ila kay na may mga surprises o mga pasabog bali ni nila. Moabot ang panahon labi nagmukalis na ni sila. Di ba? Ato lang mga panglantaw. Sige. I-comment ninyo sa comment section kung sa inyo kasulti sa atong video karon. Okay? Sa mga bag-o diha nga nakakita sa atong video karon unya wa pa ka naka-subscribe, unya giganahan ka karon nga nagtanaw, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakitaan eh. Okay? Paki-follow na lang po sa akong Facebook na nakabutang sa atong description box. I-click lang na direct mo nga to sa akong Facebook bali. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.